Why ka lagi? Okay, dito na mo. Pwede ko mo sa iba no. Tulong tao di po. Wait kita da. Sa pati nyo ya. Wait kita da. Ano ka? Ginatuyo po kaya pula po. May ubrap po. Mas po ga. Ginyo. Ginyan sayo. Puta ya, puta na ito. Hoy, pulos aton nga pa karon lang. Permi na biyaya to permiya. Hindi ka sa itong kanta. Hindi mo tingog ini mi ay. Tingog ka na yan. Hindi santo sa patik-patik ano ya. Wala ta mangitatay dan. Bato sila ni dunduno, may mga bisita. Ato may bisita sila dunduno. Kami ating ngulabot kay para makaintam ta. Oh ta. Tuyo ba? Tulog tabla. Tulog ta. Dengan segro. Tutulog sa ba? Makanta ta para manamian sa blaw. Gada anong Ato na mo nga kay Pasko na naman ikaw makanta. Kaya pa ni patik pre, kau kanta. Eh surprise sige siya sa nami para tagaan ta ni. Andun dun. Okay. Okay. One, two. Ikaw makanta ha. One, two, three. Pasko. Ano na? Eh, Christmas! Christmas ya tulog tao dah mo menyenyo ya. Pwede ko mo sa iba no. Tulog tao di po. Wait kita da. Sa pati nyo ya. Wait kita da. Ano ka? Ginatuyo po kaya pula po. May ubrap po. Mas po ga. Ginyo. Ginyan sayo. Ano pre? Ibigsa. Tanaw. Lucy ba? Tama mo sa sura. Yes, ba ay pa ka tao. Mo tadi stylean nyo pa kumulugtasan ko mo. Dalaw na sa kikake ko ata. Ay laka kwarta. Tulog ko niya. Bala ko mo niya. Few inches later. Caroling niya! Caroling na tulog tao na ako. Ako na malayas din sa balay. Gay, gini kayo tao niya. Minakarolingan na namin ang kanta. Bisa? Lakat sa dala yung bagko. May pulos mga animal. Ako na ma-adjust niya manago ko sa kampo ni. O ta tutuluan niyo pa ko. Tudri ta gruway. Mayo pa na di grum tulog gro lapyo pa to ay. Di ente sudod ay mapulos. Una ma-adjust ako lang mga nago de. May mo pulos mo tasang mo di ente mo pisa sa kwarto sundon. May pa manago kita sa kwarto mo. Dituyo pa ta. Why ka lagi? Okay, dito na mo. No. Three. Pasko! Kanta doon. Ano?